Igsoon sa alang sa nahibalo pagpainumdum lamang kini makaigsunan. Alang sa wala mahibalo makaigsunan among gisulti kini aron nga mahibalo ang tanan nga wa pagyud mahibalo maigsuon nga ang atong Ginoo mao ang mianhis kalibutan o mihatag makaigsunan o kinabuhi. Usan ini matakna makaigsunan ako pagpanimbaya sa pagtahod sa ato ang mga opisyal ani akong barangay sa Iwalan maayong adlaw o sa ato ang sun leader ani nga suna makaigsunan o sa tanan nga mga amigo maigsuon ako gining gigrab nga opportunity nalipay ko nga dunay mga katawhan sa Ginoo nga iyang gipadala aron nga samtang ang pulong sa Ginoo makaigsunan diri manggod naila ko ninyo maigsuon nga alagad sa Ginoo naila ko ninyo nga pastor pero wala ko makahigayon, makaigsunan nga mosulti sa pulong sa Ginoo sa usa-usa makaigsunan. Usahay lang kung naatay maistorya nga atong kauban nga driver makaigsunan. Kung saan ini tatna makaigsunan, akong gigrab ang opportunity nga makasulti tas pulong sa Ginoo. O kining pulong sa Ginoo maisuon, wala ni bayad, libre ni ang imong pagpatalingog libre. Kung gusto ko kayuhan simbalatian maisuon, pwede kang muduol unya. Libre pod maigsoon walay bayad. Ang amo lang nga moalagad ka sa Ginoo. Hallelujah. Wala ta nagisgot makaigsunan nga moni nga grupo lang ang makaluwas makaigsunan. Ang makaluwas mao ra gyud atong Ginoo maigsoon. Hallelujah. Ang Ginoo nga mo'y among ipailaila kaninyo karon maigsunan. Hallelujah. Nini ka buntagon makaigsunan atong sugdan ni maigsoon pinaagi sa mapagkampo tungod kay diha sa mapagkampo dunay dakong kaymuan maigsoon. Magampo ta dalagon og may gugmaon ang mga Dios dinhi matatna Ginoo ani ang imong mga lagad niya makatawhan Ginoong Dios mag-ebanghelyo sa mga pulong Lord. I-bless o tagsatag sa kanamo Ginoo ang imong alagad Ginoo gamita o Dios aron ang imong mapulong ang kamatuoran mugawas Ginoo mahimong tataw sa tagsatag sa Ginoo o kini mabalon Ginoo amo kining masabtan pag-ayo Dios nga bisan asa man kami moadto bisan unsa man among buhaton Ginoo ikaw magauban ka namo magapanalangin ka namo alang sa tanan nako makaigsuonan nga mga amigo mga barkada mga suod Ginoo nini nga dapit ang makauban nga mga drivers Lord God ang safety nga biyahe kanunay Ginoo i-provide alang sa tagsatag sa kanamo pinagi sa imong hamili nga dugo Ginoo maangko namo ang kalampusan o kadaugan nini nga takna o Dios o samtang magasulti kami sa imong mapulong ang imong gahom Ginoo mo among gipangandoy nga mo'y magapamuhat o Dios o ang imong pagkamaayo o Dios imong ipasinati sa tagsatag sa kanamo Lord God aron ang imong mapulong dili mo labay kawang nganis tagsatag sa kanamo Lord ang pagampo alang sa mga inablihan nga kasing-kasing alang sa inablihan nga mga salabutan Ginoo dawato namo ang panalangin gikan kanimo pinagi sa imong gamahan ngalan sa ngalan ni Jesus amen o amen o kun ako maayong adlaw sa tanan makaigsunan maayong buntag o alang sa mga nagbiyahe maayong buntag maayong pagbiyahe makaigsunan og nini nga takna among saysay makaigsunan ang ngalan sa Ginoo dili ang ngalan sa among simbahan kay ang ngalan sa simbahan rehistrado lamang na makaigsunan ngadto sa SIC hallelujah para mahimong legal ta maigsuon para dili ta mahimong illegal dini nga kalibutan hallelujah apan nini takna makaigsunan ang among iwali mao ang ngalan sa Dios makaigsunan ngalan sa atong Ginoo nga mo'y nagtanyag kanato kaluwasan nagingon siya makaigsunan sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 og wala nay lain ngalan silong sa langit nga gihatag aron nga ang tao maluwas igsoon wala nay lain nga ngalan subot ipasabot importante ang ngalan sa Dios nga atong mailhan ang ngalan sa Dios nga atong maibaw-an ang ngalan sa Dios makaigsunan nga atong tuuhan nini matakna hallelujah mao nga among ipahibalo kaninyo makaigsunan alang sa wa makaibalo o alang sa nakaibalo na makaigsunan pagpainumdum lamang ni aron nga tulid ang atong pag-alaga diha sa Ginoo maigsuon o kung nagkaluya naman ka o nagkalaay naman ang imong pag-alagad sa Ginoo basin kini nga takna igsuon among panghinaot nga mo'y mahimong pamaagi nga mahibalik ka diha sa pag-alaga diha sa buktong buhi nga Dios hallelujah ang atong Ginoo maigsuon mianhis kalibutan ang atong Ginoo mianhi sa tumong tuyo pagluwas sa mga katawhan o wala siya moanhi diri sa kalibutan makaigsunan para sa mga matarong para sa mga hingpit wala siya moanhi diri makaigsunan alang niya ng mga tawhana mianhi ang atong Ginoo aning kalibutan alang sa tanang makasasala
Alang sa tanang nanginahanglan, makaigsunan. O kung doon na kay panginahanglan, kung nanginahanglan ka sa Dios, o sa ka nga gyanian sa Ginoo, o sa ka nga tanyagan sa Ginoo, sa kaluwasan o kagawasan, kaayuhan ini matak na igsuon. Hallelujah. Unsa man ang imuhang kalidad o kinsa man ka, unsa man ang imong binuhatan, isa ka igsuon nga gitawag sa Ginoo, isa ka igsuon nga gipahibalo sa Ginoo, isa ka igsuon nga tanyagan sa Dios sa kagawasan ni matak na. Hallelujah. Nining orasa makaigsunan akong ipadayag sa inyo, ang ngalan sa Ginoo wala na lain makaigsunan. Atong mabasa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 makaigsunan, natawo ang usa ka bata nga pagaganlan og Hesus kay siya ang muluwas sa iyang makatawhan maigsuon. Pud kana nga ngalan makaigsunan mo nang gisgutan ka ganina sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 maigsuon nga wala na lain ngalan silong sa langit nga gihatag aron nga ang tao makabaton og kaluwasan, mao ang ngalang Hesus makaigsunan. O kanang ngalan nga Hesus maigsuon, mao ang Dios nga mao ang Kristo makaigsunan ang pagkatao ni kalibutan. Roma kapitulo 5 bersikulo 9 maigsuon na ilahang patriarka o gikan kanila na tao si Kristo nga mao ang Dios. Hallelujah. Mga ninitak na makaigsunan, ang Ginoo nga among gipaila kaninyo, ang Ginoo nga among gisinggit makaigsunan. Hallelujah. Mao ang magatanyag kanato kagawasan o kaluwasan. Busa na sa atong tagsa-tagsa maigsuon kung unsa ang imong pilion o asa ka gusto, unsa imong gusto. Hallelujah. Pero musugot kag sa dili igsuon, duharay paingnan sa tao, langit ug impierno kung mutuo ka igsuon. Duharay paingnan, langit ug impierno. Naa sa imo ang pagpili igsuon. Hallelujah. Kung gusto ka matug langit igsuon, simpre mo uplit ang Biblia. Porque ang Biblia maigsuon, mo'y mutultol nato para makaadto ka sa langit kag giandam sa Ginoo. Pero kung imong Biblia maigsuon, nagpalit lang kag Biblia, imo lang gibutang diha sa imong halaran igsuon, ini kaadlaw Domingo aya ra nimo pikpikan igsuon, dili gina maghatag nimo kagawasan o kaluwasan igsuon. Hallelujah. Og salabutan. Mga nini matak na nga makaigsunan, akong ipadayag nga ang atong Ginoo nga mao ang atong Ginoong Hesus makaigsunan mianhes kalibutan aron motanyag siya maigsuon sa kaluwasan. Kay nag-ingon ang iyang pulong 1 kapitulo 3 bersikulo 16 makaigsunan. Hallelujah. Ug tungod sa iyang dakong gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang musali kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. Kung musali ka sa Ginoo, mutuo ka sa Ginoo igsuon, makabaton ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay kini kalibutan na igsuon, walang forever dire. Hallelujah. Walay mo lungtad diri makaigsunan. Tanan ta lumalabay ani kalibutan na. Ang imong kinabuhi, ang akong kinabuhi, dunay katapusan makaigsunan. Apan ang pulong sa Ginoo walay katapusan igsuon. Kaya ingon siya, ang mosalig niya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan igsuon. Hallelujah. Mo nagdako kay nga gugmas Ginoo alang natong tanan. Busa wala say gipili makaigsunan. Ako usa ka bugoy kaniadto makaigsunan. But God giving me a chance makaigsunan. Giyatagan ko niya bagong kinabuhi. Giyatagan ko niya bagong tsansa igsuon nga makalagad nga to niya. Hallelujah. Mga ninintak na may sugon ko makaigsunan nga mosulti sa pulong sa Ginoo tungod kay ako mismo nakasinatis kaayo sa Ginoo o sa ako mismo nakasinatis kabaguhan tungod kay kung gusto lang ta makaigsunan mo usab muduol tas Ginoo, tuuhan natong Ginoo, dawaton natong Ginoo kay diha niya makaigsunan na argyod ang kasiguraduhan. Wala sa tao, wala sa simbahan maigsuon. Hallelujah. Nasa Ginoo. Unsa man ngalan sa imong simbahan, dili na mo makapabag-o nimo. Pero kung gusto ka na ay Ginoo makaigsunan, nag-ingon ang Roma kapitulo 12 bersikulo 2 makaigsunan. Hallelujah. Magpabag-o lamang ka sa atong salabutan. Hallelujah. Magpabago lamang ta makaigsunan. Hallelujah. Sa atong kinabuhi magpabago sa atong salabutan. Kaya ato naman salabutan makaigsunan mo inject na to. Wala na, dili na tinuod. Dili na tinuod nga Dios. Dili na tinuod nga gisulti. Igsuon kung moabli kag Biblia. Moabli kag Biblia igsuon kining tanan ang gisulti diri. Imo nang basahon. Dili ta kapugson karong moturo ka. Pero kung moabli ka sa imong Biblia, ingnon ta kay igsuon. Nagtuo ko nga makatuo ka basta moabli ka sa imong Biblia. Hallelujah. Muna nini matak na makaigsunan, agig pagpahinumdum alang sa tagsa-tagsa nato. Kinahanglan mo to ta sa Ginoo. Kay nga ng Marcos 16:16, ang moto og magpabautismo maluwas apan ang dili mo to nagahukman sa silot. Hallelujah. Kung di ta mo to makaigsunan sa atong Ginoo, hukman ta sa silot.
O di ta mo to makaisunan, di ta maluwas. O di ta mo to makaisunan, di ta makabaton o kayuhan. O di ta mo to, dili mo usab ang atong kinabuhi makaisunan ko diha sa Ginoo. Hallelujah. Bisan pag-unsa pa ng imong grupo diha, bisan pag-unsa pa ng ngalan sa imong simbahan diha, bisan pagbutang tag nganlan pa ng imong simbahan Jesus Christ diha, o dili gyud ka motoo, di gyud ka mausab igsoon. Hallelujah. Pero bisan unsa pa ng ngalan sa imong simbahan, kumutuo ka ni Kristo nga siya ang Ginoo, siya ang Dios, siya ang mohatag kinabuhi, siya ang mohatag kagawasan, siya ang mohatag og kaluwasan igsoon. Karon igsoon ingnon ta ka. Ihatag sa Ginoo ang imong panginahanglan. Mutuo lamang ta. Kaya ang mutuo magpabautismo maluwas sa pandili mutuo, hukman sila. Mutuo tas Ginoo makaisunan. Kaya ang pagtuo, mo'y taytayan usab makaisunan atong maangkon ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Hallelujah. Human sa atong pagtuo makaisunan kinahanglan usab nga mobuhat ta. Kaya ang Santiago Kapitulo 2, versikulo 17, kahit patay ang pagtuo kung kini walay binuhatan, kung nituo lang ka, miyangok lang ka igsoon sa pulong sa Ginoo, tinuod na yung gisulti. Pero dili ka mobuhat, dili ni mo dawaton si Kristo, dili gihapon ka mahimong anak sa Dios. Hallelujah! Kung tama lang ta siyang makaigsunan, tama lang ta sa magpataas sa atong kamot igsoon, dili na siya inap igsoon. Hallelujah! Kaya ang pagtuo na tinuod, ubanan o buhat na igsoon, ganingon siya, Juan Kapitulo 1, versikulo 12, sa namituo, sa namisalig kaniya, sa namidawat kaniya, nagahatag siya kagahom nga mahimong anak sa Dios. Hallelujah! Ingon ana ang atong buhat, mubuhat ta, mulihok ta igsoon. Atong dawaton si Kristo. O doon naman tayo nahimong kasaypanan, kasalanan sa Ginoo. Bisan pag-unsa ka bugat pa na. Kaya ang balang kasulatan. Bisan pag-unsa ka pula, ang imong sala, igsoon. Bisan pag-unsa na kaitom, igsoon. Pero kung maginulsol ka, muduol ka sa Ginoo, himo ng sama sa niebe, makaisunan ka puti. Ingon ang balang kasulatan, kumuduol ka sa Ginoo. Grabe ang Ginoo maison kamaayo. Grabe ang Ginoo ang iyang gugma, iyang atag sa ato ang maisunan di basta-basta. Ang tao makaisunan, mutanong pagkawayan aron nga dili lang gyud magtingog isuon. Pero ang Ginoo nato isuon, bisan pagitamay siya sa unang mga panahon sa ilang pagkatao siya, bisan pagilangsang siya makaisunan ngadto sa Roma, gilansangan siya ngadto sa cross makaisunan. Wa siya magdumot sa mga tao isuon. O siya yung giingon, pasayloa sila, porque wak sila masayod sa ilahang gihimo. Hallelujah. O hangtod ini mataknaa, gipadayag makaisunan ang iyang mapulong, tungod kay nagpadayon ang iyang gugma, nganli sa tagsatagsa kanato. Busa ikaw, ako, igsoon, gitanyagan sa Dios, bisan asa man ka paingon, taga-asa man ka, unsa man ang imong kahimtang, unsa man ang imong trabaho karon igsoon, isa ka nga gitanyagan sa Ginoo sa kaluwasan o kagawasan. Hallelujah. Hinulsulan nato maisuon ang atong makalapasan. Ingon siya, Buhat Kapitulo 2, versikulo 38, busa paginulsul kamo o pabautismo, pinaagi sa ngalan ni Kristo tungod og alang sa kapasayloan sa masala. Mapasaylo atong sala isuon. Mapasaylo atong sala isuon. Kung mga tagpasaylo diha sa Ginoo. Pero di kita mga pasaylo, bisan pa diha sa imong bana, sa imong asawa, sa imong igsuon, di ka may pasaylo. Dili ka mapasaylo igsuon, mo lang kinahanglan ta mangayo og pasaylo. Amen. Kaya ang Ginoo makaisunan gugma. Og ining takna gugma pa siya. Pero mabot ang taknag panahon igsuon, ang iyang ikaduhang pagbalik makaisunan. Hallelujah. Hukom na ang iyang dala. Dili na gugma ang iyang dala. Ang iyang pag-ani makaisunan, paghukom na alang sa tanang makatawhan, nagdili mo tuo, dili mo alagad og bugal-bugal, nagyaga-yaga lamang makaisunan. Hallelujah. Sa iyahang makatauhan nga nagwali sa iyang mapulong. Hallelujah. Paghukom na maigsuon,